gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban wala ko kabalo nga imong man kong giadto dili kayo ko katuo nga nang gibuhat to isang kita. Hello, good morning everyone. Live. Praise God. Kumusta mo diya mga igsoon? Balik na sa tadri no, sa live no. Kabalo naman mo nga medyo kapoy-kapoy pa ba kay gahapon dito tag Cebu nya kuan kanang kadlaw na taning mata, wala pa tay tarong pahulay. Wala pa tay tarong tulog pero para sa kamayaan sa Ginoo mga igsoon, kondisyon ta kanunay. Amen. So, musta mo diya mga igsoon? Nagampo ko nga namos maayong kahimtang, namos mayong panglawas nya ang inyong mga panginahanglan da gitagbo sa Ginoo, pabor sa Ginoo ba nya. Of course, duol sad mo sa Ginoo para balanse ba, no? Hallelujah. So, sa iyo kay ta nag-live na pud igsoon kay sa iyo ta naka-live sa karon kay lakaw na sa taon niya, busy kayo no. Nay nag-message na ko gabi nya kapoy naman kayo kay gikan pa sa biyahe ba. No nya usahay pod makaagitag mga balod, bawod ba sa dagat. Gikan ta Cebu so nag-rest ko medyo sayo-sayo nya wa na lang ko nag-reply niya. Ang mensahe is about sa live. Kanusa daw ko mag-live. Wala na daw ko live. Kaya busy dyan ko mga igso, no? Busy ko niya. Na yung mga appointment ba, no? Di man po pwede o kanang di na to na siya kung anon, no? So, mauna hinungdan nga wata ka-live. Di pa dahi tayo, no? Sa wala ma-aware, no? Dili pa ta ka-live sa to ang Facebook page nga Mabungahong Kristohanon. Wapa ginani nga bante pero layo-layo na nuntag na kuan na no 200 kuan man ta 21,000 followers niya. Kay gi-hide pa ta sa mitaron, gi-hide ta sa kay tungod atong na copyright bitaw ta, na restrict ta ba. Pero mahuma na siya 14 this week. So pwede na ta mo balik sa regular na to nga kuan live ba sa ato ang Facebook page. So that is why this time akong gigamit sa ang asawa sa nako nga account kani no mo ni akong gigamit mga igsoon kay dili pa man ta ka live no sa to ang ako ang personal account ug sa page na to nga Mabungahong Kristohanon no akong gi-shout out anang followers diha sa Mabungahong Kristohanon, mga avid viewers nga kanunay in taon mag-atang no unya mao lagi di restrict pa man ta sagdi lang no importante maka-live pa man gyapon ta sama ni no. So salamat sa Ginoo sa kadasig no. Actually after ni mang lakaw na sad mi mauna nga dating kamot jud ko nga live ko kung ginana ko sa ulab mag-live ko sayo pa no. Wa patay pangapi, wa patay kao no. So nindot man gud igsoon nga the very first part of our morning atong gihatag sa Ginoo. Kay labi na kabalot ang bisita today. Nindot na nga atong ihatag ni Lord ang unang hugna sa kabuntagon. Magpundo tadaan ba, mag-charge tadaan ba no og sa kinan pa ni magtubil tadaan pinagi sa pagpamati sa iyang balaang pulong para andam ta sa unsa may mga hagit karong adlaw no. Today is Tuesday, unsa may mga challenge nato karon. At least prepare ta no, andam ta nga naman. Nagtubil naman ta karong buntaga sa pulong sa Ginoo. Basta dili pa ko magbadayon igsoon ako sang gi-shout out nang OFW diha. Nagmata na mo diha og napay uban nga wa pa nangatulog kay laylahi maning time in different countries no. So shout out ako mga OFW. God bless you mga kaigsuonan no. Namo sa prayer kanunay kabalo na mo ana mga seafarer, seaman, mga naka-permanent resident shout out. Shout out ako tanang mga amigo higala barkada nako nga mga kapulisan no. Luzon, Visayas, and Mindanao campus menya Cebu, especially sa mga kaubang pulis gapon nga ning sulod sa jail sa Cebu City Jail si
Sir Jonathan Panya o si Sir Paul Acosta. Kano si Sir Jonathan Panya, actually, kauban na to na diri sa church. Unya, kano si Sir Paul Acosta, kababata na ko na. Unya, nagsige na sa naghupo-hupo sa itong followers na to. So, jud miya na, no? Batchmate, classmate. Unya, anak siya na siya pastor. Pero nasa ron sa campus men niya. Shout out Sir Paul Acosta, salamat sa imuhang higayon gapon, grabe. Makabless, no? Sa time nga, kana bitang giubanan minimo sad no. Naka-save mig pliti. Bitaw salamat sa Ginoo no. So tanan no mga kapulisan diri sa Muang Station sa Clarin, Bohol, headed by our police chief nga si Police Lieutenant Chief Amba no. So udsa na nako igsoon. Tanang kapulisan nga kailan ako no. Dili na ako tagsaon kay basin nay malaktawan ba. Basta tanan kabalo mo. Okay? Mga hepe nga, mga amigo nako, no? Shout out tanan among mayor diri sa Clarin, shout out among vice tanan mga kagawad sa lungsod. Naghandag mga suod diri igsoon akong gi-shout out tanang nagtan-aw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw. I pray and I declare that today is gonna be a fruitful day, mabungahon, i-bless ni Lord tanang buhat sa tong kamot atong mga lakang giyahan tas Ginoo. Yan ako i-shout out mga igsoon. Adari ay ipang suwat na ko ni diri kay para di ko kalimot ba no. Akong gi-shoutout na mga igsoon ang akong gisudlan gahapon ng Cebu City Jail sa Kalunasan. Unya, akong gi-shoutout ang tanang mga warden nito, mga jail officer and mga sir. Thank you as always for the privilege nga inyong gihatag kanamo nga musulod mi diha sa prisuhan aron mo share sa pulong sa Ginoo no, dili mag-share og relihiyon kung dili pulong sa Ginoo sa tanang mga inmates diha sa Cebu City Jail. Nya akong shout out ako mga bradiha nga mga lunglib kaayo kupota sa Ginoo na ipaglaom. Especially mention mga kaigsonan ni Brad Aris of course, usa na siya kalagad sa Ginoo nga gigamit sa Ginoo diha mga igsoon no. Si Brad Aris unya Brad padayon lang no, padayon og sidlak unya be a blessing. And I pray for more anointing nga ihatag ni Lord sa imuha nga as nasa gay gift of leadership nga basta pinasahi ang naani mo. And I declare that there are so many kuan pagyud souls madalas ilan sa Ginoo pinagi mo Brad no. Shout out Brad Aris, kita tapuhon balik niya. Of course shout out ko si Brad Mago didto ko silang brigada gahapon sa RDC 1. Daghan sa gay naminaw no. Brad Mago niya, si Brad Ibang, shout out nako. Brad, salamat kayo sa inyong maabi-abihon bitaw nga pagtagad namo gahapon adlaw. Then shout out nako sila si Brad Jao nga nagduwa pag soccer gahapon. Pero niya nagtrain sa iyang mga tao. Pero ning duol pag jud kanamo paggawas. Shout out Brad Kenneth, shout out. Yan ay mga kuan diri ba? Siya akong i-shout out ni kay kanang ako ning nigsuwat kay daghan man gud di ko ka kuan ba. Akong gi-shout out sad si Brad Samni Rimgats man siguro ikaw basa Rimgats o si Mayor Ayan. Mao ni ang mayor sa RDC 1. Mayor Ayan Chris o si Brother Jimboy. Okay. And then dapagyod natoy gisuwat na ko diri. Asa man to ka? Kaya ako ning i-shout out si Kwanford, Brad, kuyaw magkainingan, Bagudok, Brad Bagudok, okay. From Talamban, okay. So, salamat sa Ginoo, no? Salamat kayo sa mga inmates yesterday sa Cebu City Jail. Grabe, magkakita ko nila, magkuan dyan ko mga igsoon, maghilak akong sulod ba kay, kanahan dyan ko mo share nila, kay fit sad kay ko nila, aside from that, anya, need dyan kay sila og encouragement, knowing that they are prone to depression mananggon sila kay na sila diha nya nay uban didto nga murag wala na nabisita sa ilang mga loved ones no, wala na madalaw ba. So para nako vulnerable sila sa kuan, prone sila sa depression, mao na nga need sila makadungog og word of God kay way laing makahatag og paglaom, makahatag og comfort, of course ang word of God no. And of course, akong gi-shout out ang Living Water Christian Fellowship, akong team yesterday. Yeah, naapod to yung mga nanulod gahapon, taga mga sa Baptist, o sa katong Calib nga ko, ano? Sakto ba ko? Okay, nga ministry. Yeah, akong gi-shout out ang amuang kauban gahapon, una si Pastora Ninette. Unya, ang mga bae, akong unahon na, si Sister Jordan.
og si Sister Sheila man tong usa siguro, no? If I'm not mistaken, pasensya naman, no? Sister Sheila. Then sa mga ambungan, no? Ari ko nila na Brad Adsel, Brad Jerry, Brad Danilo, shout out na ako. Brad Jemuel, wag hapon pero akong shout out lang appeal. Pastor Herman, no? Wala hapon pero shout out na ako. Ka-team na mo ni Igsoon sa From Living Water Christian Fellowship. Shout out na ako sila si Brad Adonis. Unya sila sa tayo ba na Brother Arturo Flores og si Brother Rodolfo Flores. O nakainomdom na kuha ni mo ni malimtan ako. Og si tanan-tanang mga kauban ako mga Igsoon. Katong do ka pulis kung kauban ako na mag-isulti, no? Sa tanan. No? So shout out ninyong tanan. Abante ta para sa kimayaan sa Ginoo. Okay? So, praise God. And mga followers din nato sa Armed Forces of the Philippines, shout out. And then, BFP, Bureau of Fire Protection. Tanang mga higala na ko diya nga kanunay yung nagtanaw, nagpaabot, no? Ug ang mga followers nato and subscribers sa Mabungahong Kristohanon nga page, 221,000 followers. Nya, ako sang gi-shout out ang tanang followers sa Mabungahong Kristohanon nga YouTube channel na to. Sa wala pa nakasubscribe, please do subscribe. Free ra na siya atong YouTube channel. Kay kaning live na to Igsoon, in 30 days automatically ma-delete ni siya. That is why after this ako ni siyang i-download, unya i-upload na ko sa atong YouTube channel. So magkita ra gyapon ta dito sa YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Okay? So our topic for this morning is about prayer. No. Unsay mga posible nga hinungdan nga atong prayers mababagan or unsay buhato na to aron ang atong pag-ampo epektibo. Okay, ato na siyang topic karon. But before that, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Atong i-invite ang iyang Holy Spirit for us nga natay divine guidance and magampo tagkaalam nga langit nun kay kita-kita lang dili na tumatugkad ning pulong sa Ginoo. So ako sa ning gi-shout out be. Si Kuan Cindy, nagtanaw, Inday Cindy. Nani sa Middle East, no? Wife ni siya sa manghod sa kong asawa. Pastor, padungga na ko sa pulong sa Ginoo kay naa na mo ang amo hihi. Okay, padung na, magampo sa ta Inday. Okay? Buhay OFW, tago-tago. Okay, ako raw itong i-shout out mga importanteng kuan ba. Sige, naka sa prayer na ko Inday. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for this blessed day, another morning, the first blessing in the morning, nga mo ang gininhawa nga libre Ginoo. Lord God, mamalandong mi simong balaang pulong Ginoo. Unas tanan Ginoo andama mo kasing-kasing himoaming takus, himoaming angayan. And then Lord, I pray nga tagaan mi nimo kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton ug andam musunod sa imong pulong Ginoo. Kay ang milagro naa sa pagsunod. And Lord, i-bless ta ng viewers karon bisan asa Ginoong dapita. Bisan pa man ang mag-replay ani i-bless panalangini sila Lord God sigun sa need Ginoo. Tinguha silang kasing-kasing and Lord tagay mi kaalam nga langit nun. Unya tuguti mong Espiritu Santo nga mamuhat Ginoo. Mabati na mo iyang presensya. And Lord, I pray to all of the viewers nga while listening to your word this morning, amo jong mabati ka Ginoo. Mo manifest imong Holy Spirit sa amuang pagabuhaton karon unya panalangini sila Ginoo. Again, i-bless sila in Jesus name. Walay lain namong giisa karon Lord, ikaw lamang. Wala mi nagpataas og relihiyon, but we lift up only the name above all names. Jesus reigns, Jesus Christ. Lord, ang nabiling panahon namong itugyan kanimo. This is your moment. Ikaw ang matuman, let your will be done. Thank you for the victory. This is our prayer in Jesus name. Amen. Start na, okay? So ato lang ng sagda ng uban nga akabantay ba kay mo replay ra man gyapon na sila, no? So this time nga pa nang atog pang uban na 21 viewers pero start tag so, okay? Atong teksto. Salamat sa Ginoo. Atong teksto karon tulog pa akong asawa kong anak igsoon. Ako pa'y nagtikaw-tikaw dire. Ang atong teksto makita sa una nanis ko anduha man ni akong gi-reference ba. Nasa samantoha Timothy, okay? 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 8. Okay? Listen carefully. Gi-address ni siya sa mga lalaki, pero tanan eh. Okay? 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 8, nagingon ang pulong sa Ginoo.
Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga naa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Again, akong balikon igsoon 1 Timoteo 2:8. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga naa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot. Next, sa walay kasuko o panaglalis. Ang Diyos magapanalangin sa imbala ang pulong. So nining taknas sa iyong kabuntagon nga mabugnaw igsoon. Naay gisulti si Pablo ngadto ni Timoteo nga iyang disipulo may tungod sa pagampo sa mga kalalakinhan. Okay? Pero actually igsoon sa tanan guni pwede babae, no? Kay akong punto ani igsoon is ang gitawag og hindrance ang makababag sa atong pagampo. Tanawa, ingon dire igsoon nga buot ko nga magampo ang mga lalaki nga nasa tanang dapit, magampo nga binayaw, no? Ipataas ang kamot, binayaw ang kamot. Ang punto gyud ani igsoon kaning next line nga sa walay kasuko o panaglalis. Sa pagampo nato igsoon, importante nga tong kasing-kasing unas tanan. Kay si Lord igsoon, di na maminaw siya sa atong prayer pero di siya basta-basta motubag, no? Ako na ning gibalik-balik sa makadaghan sa atong live, mga videos na to nga, si Lord manggod, kini atong Ginoo. No? Iyan na ning gibalik-balik nga, ang iyahadjong gitanaw, gi-priority, nga iyahang gitutukan kaning kasing-kasing na to. No? Kung wala ba ni bikil, wala ba ni conflict, igsoon, wala ba yung mga gihambi na to diha, nga maoy posible nga hinungdan, nga lami na unta, nindot na unta si Lord, mutubag na unta, mo bless na unta, no? Pero naaman ning bikil sa tundughan, mao na nga mababagan siya, tanawa. Mao ingon si Pablo ngadto ni Timoteo para itudlo sa ni Timoteo sa iyang mga disipulo. Ingon siya diri nga magampo daw nga binayaw ang kamot nga walay kasuko. No? So dili malipay ang Ginoo nga magampo ta, natay hangyoon sa Ginoo, natay pangayoon pero natay hatred, kasuko, natay kasuko, kalagot baron, hatred ba or pagdumot, mao ni sila. Mga igagaw raman ni sila igsoon, mga synonyms ra ni, no? Mamao ra ni, no? Kanang kasuko, no? Nagdumot ka. Ngano nagdumot ka? Tungod kay nasuko ka. Ngano wa ka kapasaylo kay nasuko pa ka. Di nimo madawat ang may tabo. Gay mauni na itabo ni sa imong kinabuhi tungod sa usa ka tawo ba na inakahimo nga sakit kayo, nasuko ka. Di pwede igsoon nga moampo dayta, nga mohangyo ta. So mahimong useless, mahimong sayang atong pagampo bisan pag magpuasa tag 40 ka adlaw kay gisundog na to si Jesus. Pero natay gihambin nga kasuko, wa ta kapasaylo sa atong ginikanan, no? Atong papa kay gibiyaan ka, mama nimo, no? Nangabit unsa man diha. Gibiyaan ka, no? Unya wa ka kapasaylo baron sa imong bana, imong asawa, imong anak, imong suod nga igala, imong kauban sa trabaho kay giigo ka. Wa ka kapasaylo sa nangutang nimo kay pagpangutang niya, grabe, luoy kita naon ba, murag iring bitaw nga bagong inanak, bitaw kuting ba. Pero pag paningil ni mo na himong layon, murag kagikaon na inong ka, no? Huwag ka kapasaylo, kangilad, bapatasan na nga na bitaw, walay utang na loob, pero kusog mangutang, pero walay utang na loob. Nga na bitaw, so, it means nga nakay kasuko, nakay hatred. Kabalo ba ka igsoon nga maunay usa, nga makababag sa atong pagampo. Mao na niingon din si Pablo ngadto ni Timoteo, aron ni share ni Timoteo sa iyang mga disipulo. Magampo daw ta, binayaw ang kamot, ibataas, sa walay kasuko. Next, walay kasuko o pakiglalis, no? O panaglalis, no? Panaglalis meaning na ay conflict. Dili pwede di ay dawaton sa Ginoo atong prayer kung na ay conflict ang atong kasing-kasing. Mao bitaw niya kung ibalik-balik ninyo, kinumdum atong gingon ni Jesus, kung maghalad ka, madto kas halaran, makahinumdum ka nga napaday kay bikil, nay nasilo nimo, nay kasilo, nakay kasilo si katawan nimo, ibutang sa nang halaran nimo da, ibutang o balik sa ubos. Kunya balika lang na adtua tong tao nga nakapasakit nimo or ikaw ba'y nakapasakit niya, nay conflict ba, panaglalis. Pakig-reconcile sa pakig-uli, pag pinasaylo ay, no? After that, okay na. Balika tong halad nimo niya, mao pa nay paghalad nimo. That way, effective na ang imong halad, may imong humot kayo at tubangan sa Ginoo. Kay si Lord dili basta-basta mo dawat kung naibikil, no? Kaya nga tong Diyos balaan. Ang atong Diyos igsoon halangdon kay tanan, no? Perfecto. He deserved the best. Di pwede nga tong
halaran og daot-daot man na kanang naibikil. The best good para sa Ginoo. Mo nang importante ang reconciliation. Labi na kanang magtiayon. No? Posible nga dakong babag sa inyong pagampo, pre-request kanang namoy mga gitaguan, mga bikil-bikil, wa mo na reconcile. No? Walay gitawag og closure siguro sa inyong mga panaglalis. Walay basta something ana. Nagali bikil-bikil, way panaghiusa. Mahimo na siyang hindrance sa prayer. It serves as barrier sa tubag sa pagampo sa Ginoo. Bisan si Lord nakadungog na. Nakita sa Ginoo imong luha, nadungog niya ang imong pagtuaw. Pero di jud siya mo bless. Ngano man, nagdumot man ka. Naibikil. Mo na ingon ang Santiago, akong reference anexo, nakita nyo sa caption. Santiago 5:16. Okay? Ningon rin ang Santiago 5:16. Ako ni James. Santiago Kapitulo 5, versikulo 16, nagingon. Busa pagsugiray ka mo, no? Na reconciliation. Isugi di mong sala niya, ang sala, inang kunay ba? Dili sig justified na nitong sala, no? Pagsugiray ka mo sa inyong mga sala. Nya, magampo sa sagusa. Aron ka mo mga ayo. Last line na, ang pagampo sa tao nga matarong, dakog kahimuan. No? So, naay, let's say, wonderful results. Amazing nga resulta. Nga naman, nagpinasayloay naman mo, nag-reconcile naman mo, no? Na may gitawag og kana bitawng pag-angkon sa sala, unya pagdawat sa nahitabo, nakapasaylo ka, wa kay gihambin pagdumot, wa kay gihambin nga kasuko, wa kay gihambin sa imong kasing-kasing against other people or against other person. Kay kung naa kay gihambin igsuon, sayang ang imong pag-ampo. Mao ni wa na bantayi sa uban. Nganong dugay na sila, pila na sila katuig naghangyo. Pila na sila katuig. Nagsigi sila og hangyo, ampo sa Ginoo. Pero wa may nahitabo. Kapuya na kayoy, daghan na kay kog luha na usik. Apan wala ka kabantay, nga napad ay kay gitaguan, wa ka kapasaylo. Na kay hatred, na kay kasuko, no? Na ay gitawag og panaglali sa sulod, ba na conflict. Mao na ning ingon si Timothy, si Pablo ngadto ni Timothy. Nga magampo, nga binayaw ang kamot. No? Nga walay kasuko ug panaglalis, no? Ang kasuko mao na siya na kay something nga tao nga wa ka ganahi, wa mo angay ka ba, nasuko ka, nagdumot ka or something ana niya. Ang next line panaglalis, so conflict ka nang see to it nga mo pray ta igsoon, mampo ta. Mao ni timan ni igsoon, the moment we pray and we ask God for something, no, kanang atong giistorya, balaan kay na di na basta-basta. The King of Kings and Lord of Lords. The Creator of heaven and earth. The Most High God. The God of Moses. And remember what happened to Moses? At the moment, katubitong si Moses gitawag sa Ginoo. Katong in-boarding bus, no? Dito sa kahoy nga nagsiga. Curious si Moises nga, ano man niya? Nagsiga man ang kayo, pero, nagsiga ang kahoy, pero wala nasunog. Dulo na ko, be. Bantay mo, kinumdum mo to, sa Genesis. Dool si Moises, pak. Or sa Exodo ba to? Basta, katong event ni Moises o ni Lord Dixon. Gitawag niya si Moises. Sa tiguang na si Moises, pagduol niya, mao to, miingon ang Ginoo nga, Moises, hubua ang imong sandalyas. Kay kaning dapita, nga imong giarian, balaan kini. Hinumdo mo? O nang gihubo ni Moises ang iyang sandal. Ang sandal, mga igsoon, nagrepresent na siya og hugaw. Kaya ang sandal, hugaw magina, kaya ato man ang itunob sa yuta. Malapok na, maabog. Nya balaan man ang iyang kastorya. No? Gihubo ni Moises before siya nakagistorya sa Ginoo. Buot pasabot igsoon. Ang Diyos nga tong gilagaran, the same God, the God of Moses, the God whom we serve today is the same God, the God of Moses, no? And then, balaan siya kayo. Siya dahil nagagistorya ang alagad sa Ginoo nga si Moises sa Diyos. Okay? Gihubo niya yung sandalyas, kay ingon naman ang Ginoo nga, hubuan na imong sandalyas, kay ang dapit nga imong girian, balaan. The same sa prayer. Kung muhangyo ta sa Ginoo, niya maom na nga Ginoo atong gihangyo ang Ginoo ni Moises. Diba? Balaan sad siya kayo. Mao nang di siya makadawat sa atong prayer kung naibikil ta nga nagampo, natay kasuko, natay panaglalis, nay conflict, napakay tao nga wala gipasaylo,
Napakay tao nga murag nasilo ka, no? Di ni mo madawat ang gihimo niya sa imuha kay sakit kaayo. Unya maayo kay kaniya, gitraidor ka, gihudas ka. No? Di ka kadawat but nagampo ka pero sayang imong pagampo igsoon prangkahan ka, no? Imong pagampo dili siya mahimong humot nga halad sa tubangan sa Ginoo kay naa may bikil. God deserve the best. That is why before we pray, ang giingon sa Mateo, James 5:16 ganina atong ibasa Santiago 5:16, no? Pagsugiray sa mo sa usag-usa, pag pinasayloay, na reconciliation igsoon. And then last line, kayang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. After the reconciliation, after the tawag na kanang gi-admit na to atong sala, no? Unya nadawat na nimong tanan. Naipasiguli ba, no? And then ning sunod itong linya nga ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan, no? So naay wonderful results, naay great result, igsoon naay miracle, naay kahibulungang may tabo nga resulta sa tong pag-ampo kung ikaw nga nag-ampo way bikil. Kung ikaw nga nag-ampo nakapasaylo nakapasakit nimo, kung ikaw nga nag-ampo wa kay gihambin nga kasuko, pagdumot, walay conflict imong kasing-kasing. Kaya ako mong prangkahan mga igsoon ako ning balik-balikon. Bisag unsaon pa natog hilak sa Ginoo, bisag magpuasa pa tag 40 ka adlaw, kung naa kay gihambing pagdumot kasuko imong pag-ampo dili gihapon na tubagon sa Ginoo. Igsoon tagaan ta mong tips kay I believe each one of us, no, natay different of course different experience and lain-lain sa taog level sa kasakit. So, ang uban maingon nga, di ka ka-relate pastor kay grabing sakita ni ang gibuhat. Gibiyaan ko pastor sa kumbana, nangabit. Gibiyaan ko pastor sa kong asawa, nangabit. Wa ko magtuo pastor nga mahitabo ni. Pastor, sakit kay ni. Siguro time will come ra pastor nga makapasaylo. Pero dili sa karon ayaw. Kanang moingon ka nga dili sa karon, dili sa kagusto panalanginan. Dili ka gusto tubagon ng pagampo. Dili ka gusto paboran sa Ginoo. Dili ka gusto milagro. No? Wala mga igsoon nga sayang, no? Kinahanglan i-release na nimo. Release kag forgiveness. No? Pero mao lagi na. Ako di man ko ka-relate kay ako kay baw sa inyo ang kahimtang basin naay uban rin nagtan-aw or mag-replay aniyon niya nga sakit jud kayo ang ilang gibati. Pero igsoon if ever mo abot na nimo sa imong kinabuhi, imong kasing-kasing, imong unahuna nga sakit kaayo, lisod jud kayo ipasaylo. Kay di lisod pa jud ko kadawat, timan ilang ni Dixon tagahan ta mo tips. Timan nga usa pud ta ka makasala. Kani adto sa wala pa tay Ginoo. Natay gihimo nga makauulaw, di ta ngayan pasayloon sa Ginoo. Di ta takos pakamatyan. But imagine gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi aron ta matubos mapasaylo. So kung lisod man ipasaylo nimo igsoon, karon nga nagtan-aw ka diha, hunaw naa nga di pug kaangay pasayloon. Angay ta ilansang sa cross. Pero kitang tanan giduphan sa Ginoo. Amen. Kung nakapasaylo kanato ang Ginoo nga maoy naghatag sa atong gininhawa nga nakamata ta karong buntaga. Ginoo nagalitaw nakapasaylo na to. Kita pakaha nga di ta makapasaylo sa tao nga utro po ng dili perpekto. Parihar ta. Bisag unsa kadako sa sala sa tao nimo igsoon timan niini. Kita pun makasala ta. Lahi lang atong sala. Either gamay og dako sala gyapon, di ta perpekto sad. No? Mao na igsoon nga parihar ta. We need to forgive. Amen. Ayo gitugot igsoon nga mukunhod ang gugma. Unya maoy mo tigbabaw ang kasuko, ang pagdumot. No, but let it be that the love of Jesus, the love of God will overflow in your heart. Aron wala na there's no room for hatred. Amen. Pasaylo ay igsoon kay hangtod dili na nimo pasayloon, magpabilin ang imong pag-ampo nga pag-ampo hangtod karon. Dili tubagon sa Ginoo imong hangyo. Imong pakilooy, imong pangaliya, nga naman, na may bikil imong dughan. Amen? Again, ingon ang pulong sa Ginoo atong gibasa nga ang teksto. Magampo ta nga ibayaw atong kamot,
nga walay kasuko nga gitaguan ug walay panaglalis ang sulod, walay conflict. Nya ang James 5:16 ingon, pag sinugiray kamo pag pinasayloay. Last line, ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. If we want miracle or gusto ta og kahibulungang butang igsoon, gusto ta igsoon og blessing, breakthrough, panalangin igsoon, grasya, pabor sa Ginoo, ninghangyo ta situla sa unang imong kasing-kasing. Again, settle your heart first. Unsa may naa sa imong kasing-kasing karon conflict? Because I believe we have the Holy Spirit, and even today, right now, as you listen, I know the Holy Spirit is speaking to you right now kung unsay conflict, unsay bikil nimo. Amen. Sultian ra ka. And then ingnon ka na nga pasayloa lagi na, no? I-release na ka. Wa ka kapuya og hambin ana. Gusto na ko mo bless nimo, but how can I bless you if you will not forgive that or forgive that people, that person? No? Sayang, gusto na mo bless si Lord. Di ba, kinumdo mo, ingon ang Ginoo, pangayo ka mo, di ba? Pinagis ko ngalan, ihatag ko kini kaninyo. Jeremiah 33:3, tawgo na to siya, maminaw siya, niya motubag, magpakitag dagkong butang, pero unsaon niya pagtubag? Unsaon niya pagmilagro? Unsaon niya igsuon pagpakita og kahibulong butang? Naghambin magpagdumot diha. Naghambin ka diha igsuon og kasuko sa sikataw nimo. Amen. So we need to forgive para mahimo tang angayan, takos, kapiyalan sa grasya sa panalangin nga ibubo sa Ginoo, and naay maayong resulta sa atong pag-ampo. Kay wala naman, no? Wala ibikil ba? Malinawon man ta, no? Niampo ta, nihangyo ta nga, wala as in, wala na yung nag-bother, something nag-bother to. Kabantay mo igsuon nga kung nakay gihambin, nakay bikil ba, nakay pagdumot, kasuko. Kisay nakabantay diha nga, mura og, hindi ka magalingas sa ka, nikampo, murag na something ba nga, naabitay something nga, murag muhikap, lahi bitaw, dili lalim igsuon, dili lalim siya, no? Ikaw mismo makibalo ka because we have the Holy Spirit, no? Nigampo nimo, Lord, bantay mo, naagali ang Holy Spirit nimo, nikingon nimo, Lord, naunta ko'y hangyo nimo. Kay bao gali ka nga, una na igsuon nga i-convictar sa Holy Spirit nimo, imong kasing-kasing man gyud. Oops, na kay bikil imong kasing-kasing. Diba, bantay mo? Nya mura magalingas sa ka, nigampo nimo. Ginoo, mauna. Pero kay bao ka nga imong kasing-kasing na nakahasol nimo tungod kay naa kay gihambin pa, na kay gitaguan, na ay something nga ang ingon mo ang atong teksto ganina nga pagampo nga binayaw ang kamot nga walay kasuko ug panaglalis. Once naagili kay conflict sa kasing-kasing, na kay kasuko or na kay hatred igsoon to somebody, to someone, sigurado gina nga nigampo nimo mabadir jud ka. Murag na something nga mag-alingasa ka nga di ka may mutang, di ka may luna, nga murag na may kulang, murag hawa ang anuman. Kaya ang Holy Spirit na nagkonbiktar nimo nga anak, i-release na. I-release na. Amen. Buhii palihog niya. Si Tula ra ko ng conflict sa imong kasing-kasing dia, no? Si Tula na, no? Balag di na makigsitol nimo basta imong kasing-kasing, you know, deep in your heart nga plain na kayo bitaw nga bahala na ni basta Lord ako ning gitugyan nimo. Kay ngano man babag din na siya igsuon. No, babag siya. Mao ning ingon diri o Timoteo, balik ko na ko. Asa na to? Timoteo. Ano sure ba? Wa na. Okay. Nalayo man nagsuon na nagdakuan ba. Basta no akong balikon Timoteo. Ingon siya nga pagampo ang mga lalaki nga binayaw ang kamot sa walay kasuko o panaglalis. Okay. Ingon siya diri o. Magampo nga binayaw ang kamot sa walay kasuko o panaglalis. Okay? So, kanang plain ba? Walay kasuko. Kabantay mo, kasuway mo nga nagampo nga wakay gitaguan. Ampo ka ba? Lord, lindot kay paminahon rin. Lindot kayo yung presence ni Lord. Maka-feel ka sa iyang embrace, sa iyang comfort. Nga naman, wala man ka. Honest bitaw ka sa imong kaugalingon. So, then, tubag ang James 5:16 nga, ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. So, there's so many Christians today nga they are not aware nga usa sa hinungdan nga their prayer is still unanswered.
even today, sige lang sila gampo. Pero kung sa sinungdan kay napad ay gihambin, kasuko, pagdumot, na conflict ilang kasing-kasing. So igsoon para mahimo tang kapiyalan. Igsoon para bitaw masinati na ginato ang kahibulungang butang gikan sa Ginoo. Kanang imong pagampo nga dugay ra unsa man na. Then i-release na tanan diha. No? Ayaw itugot nga muhangyo kas Ginoo nga na kay gihambin diha. Amen. Mao to ang Mateo 5:16 ning ingon si Santiago, ganina si Pablo man to ngadtong Timoteo, si Santiago ning ingon, pag pinasayloay kamo, pag sugiray, unya ang last line kay ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Amen. Sa English version na I guess nana siya sa New Living Translation, James 5:16, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Nindot kayo? So naay maayong resulta, naay gahom, naay kahibulungang resulta kung nagampo ta. Nga ato nang gisitol ang mga bikil bitaw, ang mga gihambin nato bitaw, walay kasuko bitaw, something nga murag hatred or anger sa isig katawo nato. Kay hangtod naa na igsoon. Si Lord maluoy lang jud mo, lami na jud kay ka i-bless anak. Nindot jud ganahan na jud ko mo bless nimo. Pero palihog og i-release na bi kay mao ni nakabadir sa ni Lord nga di siya mo tubag ba. Igsoon tagaanta mo illustration. Ako na ning gihatag sa una. Kung ang usa ka cup kani, usa ka cup, no? Tsaka baso. Butang tala nga wala ni say sulod. Nya nay usa ka tulo sa lapok. Usa ra ka drop sa lapok. Kabalo pa mong igsuon nga madamay ni tanan, mahugaw og sudlan. No? So para dili ma-contaminate ang tubig, limpyuhan sa daan kuwaon ng lapok. Para inig bobo, limpyo, ingana si Lord. Si Lord balaan. Unya di siya ganahan mo bobo bitaw sa yang grasya, sa yang pabor nga na ay something nga kay gihambin, diba? No? Gusto si Lord nga i-release, kuwaasan na pasaylua, og di nimo pasaylo, og di siya mo daw sa imong pasaylo, basta gipasaylo na nimo. Basta kay bawang Ginoo sa imong kasing-kasing. Amen. Makita sa Ginoo, okay na, sige, ibo-bo na ko ni. Amen. Kay ngano man, our God He's the Most High God, the Holy One. And di siya basta-basta mo bless kung na ay something nimo na bikil ba, no? So mo ni ingon diri atong topic for this morning nga magampo ta nga walay kasuko or pagdumot, walay panaglalis. Nya ingon si Santiago nga maunang pagpinasaylo ay kamo, pagsugiray kamo na reconciliation. Unya ang next, ang last line, pagampo kay ang pagampo sa taong matarong dako og kahimuan. Amen. So mao ni siya igsuon ang Yahweh para effective atong prayer. Unya naadyo'y katubagan sa atong hangyo sa Ginoo. Isitol na to atong kasing-kasing. Amen. Usa ka pagpahinumdom ka nato nining kabuntagon. Ako igsoon, wala ko kay balo sa inyong sitwasyon karon tanang to all of the viewers this time. Bisan pa man ang mag-reply ani. Wala ko kay balo sa inyong sitwasyon if ever naamay mga nakabugat ninyo nga mura bitaw disud jud kayo. Di ka ka-relate nako pastor kay wa ka kasinati. Sakit kayo, no? Sagdi lang kay si Lord pud niagi man pud nasakitan, no? Ang imong gibati karon mabati sa nas Ginoo, di ba? Si Jesus mihilak, no? Si Jesus ayang time igsoon, nagpakatao gid siya 100%, mao nang mobati siya kaluoy, mobati siya muhilak siya ngano man. Kay iyang giswayan ang atoang sitwasyon, no? Nagpakatao siya. Unya dili na niya si tawag na, dili na siya ignorante anang masakitan kay siya nasakitan sa, no? In other words, gibati na sad na niya imong gibati karon, no? Naman kay kasakit si Lord kay bawa na, no? So mao na sa mao lang to ang ingon ni Pablo igsoon ni Timoteo nga kanang i-release na siya, forgive na reconciliation niya kay di gud magsilbi, no? Sayang ba kung muhangyo kas Ginoo mampo kanya naibikil, babag siya, no? So para si Lord igsoon makahunat jud bitaw, makabuylo pag panalangin kanang ibundak jud bitaw, o di pud bundak kay malata ta diha nya mawatas Ginoo kanang igo ra pud ba kung unsa ta katakos, no? Ihatag ni Lord
base sa tuwang ka-deserving, unsa ta ka-deserving. Ibubo na makahunat na gid siya. Mubuylo na ba? Wala na yung mga muhapit-hapit, largo na. Murag ang sandayong bitaw sa panalangin, mo largo na dito sa langit ba? Shoo! Muhanoy na ang ano man. Kay wala na may mga big deals tong kasing-kasing. Amen. Unya, last tips na to, last na ko nga i-remind nyo igsoon before na to ni say end is, yan po tamo. Kuan, kung na may time nga lisod jud kayo. Lisod kayo pasayloon. Kay sakit na jud kay pastor. Mabot lang time pastor pero karon di pa no. Yes, kasabot man tana. Na may time nga lisod na gali kayo igsoon. Ako kay ngani maguni daghang tao nga nakapasakit nako. Pero ako karon nakublan nako. So ako ang tirada sa una igsoon para ma-overcome nako siyang sakit niya makapasaylo ko kay maglisod man pastor ba ko nya mawali ko. Ako igsoon di ko pwede nga mawali nga na ako igihambin. Kay para nako di effective akong isulti kung ako mismo na ibikil. Para nako dili ko epektibo nga mo counsel mo tambag kung ako mismo na ako gihambin nga kalagot kasuko. So kung gihimo igsoon sige ko gihilap sige ampo. Lord tabangi ko Ginoo. Kay kung ako rin magpasaylo ani sakit ko kanyang gihimo niya pwede pagali ako ani siyang birahan pero sakit kanyang gihimo. Di na ko ni mahimo kung wa ka. So tabangi ko. So kung gihimo igsoon akong gihinumduman murag gikonbiktan ako sa Holy Spirit ba. Gi-remind ko sa Holy Spirit igsoon nga niaging mga katuigan sa kong kinabuhi. Nakasinati og 16 ka tuig nga nalulong sa illegal nga droga, salbahis, maldito, barumbado. No, as in dautan kayo salot sa katilingban. Di ko ang ngayong pasayloon, pero gipasaylo ko sa Ginoo. Gipakamatian ko. So naghila ko naka-realize ko bitaw no. Mo to nga sugad ato igsoon murag nag-anam-anam og kahumok akong kasing-kasing. Naganam-anam kahumok kay mura mag-remind ang Holy Spirit nga Ginoo gali nakapasaylo nimo nga di man kaangayan no kumpara nimo sakit kayo nga di na angayan di na siya angayan pasayloon kay grabe na kalala ang iyang gihimo niya ikaw maayog ang tawo niya wa kay gihimo nga maunsa siya pero grabe giduot kag maayo bagidaot ka nga na bitaw something nga na no nya tawo ra na pero ikaw kay numdum ka sa una nga grabe ka kasabahis pero gipasaylo ka sa Ginoo gipasaylo ka nako nga na bitaw. So mo to igsoon, wa ko ning post ko for a moment. Bitaw no. Grabe jud ko ka, di jud ko ngayon pero gikaluyan ko ana bitaw. Amen. So if ever igsoon na nagtan-aw karon nga lisod man kaayo, sabot ra ta na. Pero uno na ang makasala sad ta. Ikaw sad makasala ako makasala. Pero napulan ba pagpasaylo ang Ginoo na to? Makasasala ta. Nay times gani nga murag tinuyuan atong gihimo. Pero gisalikway batas Ginoo sa diyang niduol ta. Kabalo ka mismo nga, Lord, kani akong choice, kani akong desisyon, sakitan ka ni Ginoo. Sakitan ka pero ako'y choice, Lord. Sakitan ka kay bawo kang sala to. Pero ning duol ka niya, giwakli ba ka? Wala. Every time with open arms, gidawat sa Ginoo. Gidawat ta niya 100%. That is why we need to forgive. No? Amtay mahimo, maom ni anong ginabuhi igsoon nata diri sa kalibutan nga wapa mo balik ang Ginoo wapa tas langit igsoon biklon man kita. No? Pasakitan gani atong pagbati igsoon naa gid ni mao gid ni. No? Pero mao lagi na igsoon tuguti nga ang gugma sa Ginoo may patigbabaw kanimo kanato. Unya ang mukunhod ang kasuko pagdumot mukunhod siya ang ipatigbabaw ang gugma. Because love covers. Sa to? The multitude of sins, di ba? Ang gugma daw mutabon sa daghang sala. So mao na antidote sa kanang kasuko igsoon. Gugma. O kay bawo na ba ta igsoon? Our God is the God of love. 1 John 4:8. Nya kita anak tas gugma. So magkinabuhi tas gugma. Di ba ingon bitaw si Jesus nga may bawaan mo nga akong mga tinun-an kung maghinigugma ay kamo sa usag-usa. The power of love. Amen. So, mao na itong pahinumdum igsoon. Again, if ever there's anyone right now who are watching this time nga lisod yung kayo sakit, hinumdumi lang nga makasala sa tao niya. Na mga higayon nga, di ta ngayong pasayloon but still, with open arms, gidawat, gipasaylo ta sa Ginoo. Remember the story of prodigal son. Katong anak dito ang ngayong pasayloon, salbahis ko to, gikuha ang iyang mana niya ning layas. Sa panahon, sa krisis, sa kalisod, wanay kanon, kagutom, ming uli. Pero gi-question, boy, ibalik ang salbahis, ang suwangog, ibalik ang adik-adik, ibalik ko rin yung kriminalay. Tagam, nagkamuritsing, nakawala.
Pagkakita sa man, uy, balik akong anak, kaniwang na ba ni? Anak, gidagan niya. Gigakus, grabe. Amen, ginghalok ang amahan. Ingana si Lord. Di ta angay unta pasayloon. Gipasaylo ta. Kinsa man ta nga di ka pasaylo sa isig katawo na to. Nga dili sa na siya perpekto. Sakit kay gimo pastor, gigamit ra na si Yawa ang imong kontra tinod ang Yawa. Sa imong balang kasulatan. For our struggles is not against flesh and blood, but against the demonic principalities ba? Nung unsa mga demonyo dia, principalities of the air, na ako yung mga puwersa sa kahanginan nga di makita, nga maunay ning hunghong anang mga tawhana, aron pasakitan ta, aron dauton ta, no? Aron hilabtan ta, aron awayon ta. Ang Yawa imong kontra tinuod, ay paila diha igsoon. Palangga kas Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning about love. Salamat kay Ginoo. Salamat Ginoo nga imo ming gi-remind Ginoo this morning may tungod Lord sa mga babag sa pag-ampo. Ug imong pahinumduman nga mahimong kawang, mahimong sayang among pag-ampo. Kung naay bikil Ginoo, so tabangi mi Lord. Tao ra mi Ginoo nga masakitan, naay kasing-kasing, naay pagbati. So di kalikayan masakitan mi. So Lord God, help us because without you we are nothing. And I pray to all of the viewers right now, Lord, nga if ever, Lord, kung naman nagtanaw karon Lord nga mao niyang struggle, naglisod siya move on, lisod siya pagpasaylo kay labihang sakita ang gihimo. Tabangi siya Ginoo kay kung siya ra di na siya kapasaylo Lord kung siya ra. So Lord, tabangi siya and I pray for your love nga mo overflow siyang kasing-kasing, ayuha iyang samad Ginoo, gaksa ipabati Ginoo ang gakus. Diha kanila Ginoo, ug ipabati Lord nga ang tao mausab gyud. Way laing di mausab ikaw ra Ginoo. Nagpabilin kang wa mausab Lord God. Nagpangga, nagatiman, nagsapnay ka namo Ginoo. Hallelujah. Again Lord, I pray nga tuguti Ginoo ang imong gugma may mong patigbabaw sa among kasing-kasing ug mukunhod ang kasuko, ang kasakit Ginoo. Willing jud mi mong pasahilo Lord God. And I believe Lord God imo ning gipadungog namo nga message this morning kay maybe naay mga nagtan-aw karon diri Lord nga gusto na jud ka mo bless. Gusto na ka Lord nga imong iboylo, imong panalangin apan nababagan lang kay naay something nga nagbabag Ginoo na sila gihambin karong kasuko, naay conflict, naay panaglalis sa kasing-kasing. Naay dili maayo Ginoo. Mao na nga dili ka kahunat, dili ka ka-bless kay it serves as barrier Lord God. Lord, tabangi sila Ginoo. Tabangi sila nga makuha na siya nga barrier, makapasaylo and then makamove on Ginoo. Ipalabi imong gugma Lord God. Akong gibungkag ang mga espiritu sa kasuko pagdumot in Jesus name. Ipuli Ginoo ang gugma Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Salamat. Thank you Holy Spirit for your presence and I pray to all of the viewers again who are watching this time Lord. Unsa man ilahang gikinahanglan karon silang kasing-kasing ilang desire Lord. I pray nga i-grant nimo sa mga viewers karon Lord unsa man ilang mga gihambin, mga kasakit, cross nga gipas-an Lord, ilang mga struggle, ilang battles karon Lord. Tabangi sila Ginoo. Guniti Ginoo. And I pray Lord nga sa mga unos nga ilang nasinati karon dili kini makapalayo nila kanimo kun dili mas muduol sila nimo Lord kay ikaw ra Ginoo ang makasulbad nining tanan. Ug walay unos nga muhangtod kung dili mulurang ra gid ni Ginoo. So Lord, i-bless sila Lord God sigun sa ilang pangandoy karon unsa man ilang pinaka-need nga milagro, ipabati Ginoo ang imong milagrosong kamot nga mulihok sa ilang sitwasyon karon. Sigun sa gikinahanglan ni Lord God in Jesus mighty name. And I pray Lord God nga tanang mga hunghong sa kaaway dili magmalampuson nila. Kung dili ang imong kabubuton, imong plano matuman, i-bless Lord God. I declare blessing upon them, financial breakthrough, healing Lord God in physical and emotional. And of course Lord, I declare salvation to their whole families ang nagtan-aw nga mauna ilang burden Ginoo. And I declare deliverance sa nagtanaw karon Ginoo nga gusto sila Ginoo nga makalingkawas sa tanang mga gapos sa kaaway, totally free na sila Lord. Ug sa tanang nagtanaw karon Lord nga ang ilang struggle layo sila nimo Ginoo. Naglisod sila balik Lord, tabangi Ginoo. Guniti Ginoo pagbalik duol nimo Ginoo, wala imposible nimo. In Jesus name, tanan-tanan Ginoo nga milagro nga ilang gusto karon Ginoo nakita nimo. I pray nga imo kanang i-grant Lord God in Jesus name. Thank you Lord. Ug nining takna mong dawaton ang kunon, ang kadaugan, ang milagro Ginoo, ang kagawasan, kaluwasan. Panalangin gikan kanimo. Himuan lamang ming kapiyalan Lord God. Amo kining dawaton ang kunon uban sa pagtuo.
Mao kini nga mong pag-ampo amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y mong bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise God, mabungahong buntag dia igsoon kabuntagon. Salamat sa Ginoo. Nahuman ra ta. That's all for this morning, igsoon. Pamahaw sa pulong sa Ginoo nya. Padayon ra kog ampo diri igsoon sa inyong kalinaw, kalipay, tanang buhat sa inyong kamot karong adlaw. I-bless ni Lord ang inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo, paboran mo, tagaan mo mayong panglawas in Jesus name. Dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Amen. So this time akong ibalik ang tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Dios. Walay ako, walay tanan. Wala. It's all about Jesus. Amen. So all the glory, honor, power, praises, adoration, thanksgiving belongs to the King of Kings and Lord of Lords. Good morning, Mami Shioni Tabo. Uy, good morning dia siya. Good morning dia siya. God bless, God bless. Nakasong pagampo, siya. Okay? So that's all for this morning. See you next time. Medyo busy. Pasensya, nas nangutanan ako. Daghang kayo ingon ba nga about sa live, nga tagsa na, no? Busy juga ko mga igsoon niya. Nagplano na po ko nga musulod ko ros prisuhan kaila na ko, amigo na ko nga na priso na po. Analagay kanilaging nakas kangit-ngit sa una nga daghang kag kaila. So nay prisuhan diri nga sudlo na ko. Karong simana basta musud ko. Murag duha ka prisuhan, no? So again, that's all for this morning. To God all the glory. Keep safe everyone. Amping abante kanunay. Amen. See you next time. God bless.